الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami, mga datu na gusto mga bai, sanarkan wag yang kutua maano salama kalilintad na kapipiagi nawa. Sama na yan na magaan din nagyang kuto ka-plate o di na kakuma agyang kuto kasung umanganay kadi sa ingdagyang kanan Mamlakatul Arabiyatis Saudiyah. So gyang kaya kagaan yan din na di itano di pamagusay na gyang kuto sabad ukit-ukit nagu-ilmu sa gyang kuto kapagha gyang kuto manusia. Kagi kailangan dinuto amapaganad utawag yung kutua penggalabakan niya na simba din yan isuasuat si iku Allah subhanahu wa ta'ala kaan matarutup naguan yan makuag yung kutua tarutup abalas. Mga pagariya yang kaya itano di ka pa magusay nagya ikatalo ka pa magusay tano. Sagyang kaya may post na ayaw to apya magusay tano nagyang ko to makapantag ko kakawa o din nagyang ko to almikat. Imantop man na ayaw pumagusay tano nagyang ko to at tigong mga ulama kayfiyatil ihram. Gyang ko to okito kita kapagikram. Okito kita gyang ko to kapniya taw-taw sa gyang ko to kapaghajian ko katatago yan sa mikat. Samanto na sumpat agyang kaiya paman na pag-usay tano iman to agyang ko to amyaw na apyag-usay tano al-mikat gyang ko to kakawa. So mga ulama na ayang katuruiran na tigiran agyang kaiya kapagikram kapniya taw-taw sa gyang ko to kapalalakaw niyan nagi pagampaganay amanasikul hajj agi pagampaganay galabak penggalabak nagyang kutua taw ayapan tenudan tano askan walang ulanguan pelalakaw mga bangsami nagyang kaiya al-ihram na padanan sa gyang kutua rukun o rukun nagyang kutua hajj. Anto nagyang kaya mga rukun para sabu-sabu taniyo piya. Kagigyan kaya rukun na aya kay importante aya na isabu mibagak sayaw tao na miabatal agyang kutua hajian. Natano din aya paganay rukun nagyang kaya hajj na al-ihram. Gyang kaya pugusayin tano. Gyang kaya kapugusayin tano ron na gyang din su pugusayin rakano mga sekyo. Si ko ayang manan yan nakapalalakaw niyo. Uy. Aya paganay ruko nagyang kaya hajapat, nagyang kaya al-ihram, al-uqufu bi Arafah, ginasustigitan no kahukop sa Arafah. Aya mambu apaman na gawian na namasanan na si iko ikasiyaw, si iko Dhul-Hijjah. Aya ikatalo nagyang kutua at-tawaf, sukatawaf, nagina ni ikatalawa rukun o hajj na aya ikapat o di ako kalipat nagyang kutuwa as-sa'i bayna as-safa wal marwa ginan sukasi. Uy. Na. Tigong mga ulama giyang ayap betuan sa kapagikram naginan suniyatud dukhulu fin nusuk. Peniat ka sulod ka sa giyang kutuwa nusuk. Giyang kutuwa paman nakapalalakaw ka kapag hajj ka. Na peniyatan na ka, sagyang ko ito paman na kapagikram ka. Tigong mga ulama, abituan ito sa kapagikram kagi sumuslima pelalakaw. Sumuslima pelalakaw na pagkakaram niyan sa ginawa niyan, sagyang ko ito akiyan ni atan niyan, sagyang ko ito kapelalakaw niyan,
agiang kutu apaman na mapapakairon. Apaman na si kuda niya panakapakapagi keram kapeniat na kepakairon na tigo mga ulama agiang kutu lagi du kapangarumah. Apaman na kapangarumah lagi dia naman buat tigo mga ulama na suka usar sa ikekamutan nagugiang kutu kapangano ko agugiang kutu kaaloti sagiang kutu uluwagiang kutu tao. Agugiang kutu pedaan ditaran apaman na mapapakairon. Uga idatigo mga ulama na andun ni kapaniatian. Agumiraw sa kaniya na labay ka hajjan. Nagyang kutu ami aluitano alagi dupa mau kapangaruma na miya karamuno to. Didi ka pa kayo ba kapangaruma? Nagudi ka pa kayo paman na sudah tu na paman na bepangaruma na lagi din mamusubain na bepangaruma kau to. Nagito na pa kayo to. Si ko paman na dagapan nakapakani at agumiraw ka labay ka hajjan o di na labay ka umrah. Na. Lagi diyan mamu nagyang ko to ka kekamutan. Dagapan na maka paniat na kekamutan kan. Ugay na andid ni kapaka pagikram ka kapaka paniat ka na di ni kapaka yagyang ko to kakekamutan lagi dia naman bunagyang ko to kapangano ko. Gyang ko to kapangano ko kenukuan nagyang ko to mga kamarali maudi na ayaw tao. Uy. Nalagi diyan pa nagyang ko to kaano ti sabuk udi nagyang ko to kanditar sa mga ditar na adna mga pamana ini na tigo mga ulama. Sama no to na siya buta. Agyang ka iya kapagikram na andun ni kapaka ni ataka na didin adna mga say mga gelbek amya pakay kasi kumuna na si isagyang ko to kaya pakapagikram ka na miya karam raka miya bawan raka paman. Uy. Lagi diyan mambu para makaraya-rayag, nagyang ko to takbiratul ihram si ko sambayag. Naman to? Sumamuso sambayag na adna betuano sa takbiratul ihram agito so pagampaganaya takbir. Hirap sambayag ka, nagumiraw ka, Allahu Akbar. Na, takbiratul ihram mo to. Na, gyang ko to apaman na mga galbek miya pakayra ka, si kuda ka pa nakapakasul ko sambayag nagpakaya, galbek ka na kumang kami na maka o di na making bibitira ka, andid ni ka pakatakbir ka, sa takbiratul ihram na miya bawal rakad nuto. O baka paman na, di ka disembayang na baka kan, baka inam, baka may pamagistorya, o baka di ko ka usamadakal, nagyuto. Lagi na nagyang kaya, tigo mga ulama al-ihram, sa iko paman na hajj agyang ko to tao. Ayakaturu Shaykhul Islam Ibn Taymiyah, malay niya ulama so Ibn Taymiyah, rahimahullah na tigiyan la yakunu ar-rajulu muhriman bimujarrad ma fi qalbihi min qasd al-hajj wa niyyatihi. Dia tigiyan na ketaruto pagyang koto kapaka niniat agyang koto atau matatagu yang bedin udina maniniat yan sa puso iyan agyang koto kapaghajian kagi paman nagyang koto kaniniat taw no taw si ko puso iyan, nada pa naman natigyan na ada pa naman na paman na makaganat sa giyang kuto mga darpa iyan na mapipigirin na giyang kuto hajj. Lagi diyan pa man nasa katanwa pumaghajj sa giyang kaya 2024 nasa manay ada tanong pa na makaganat na maniniat tanod na giyang kuto hajj. Mayad tano sa mutawif nagupaman na bidan tano so pada paman na bidan na maniniat tanod manuto atigo Sheikh Ibn Taymiyah. Paman ada ka pa na makaganat sa inged na katawan din pa paghaj ka kagi sabab sa giyang ko to kaya buyid ka nagu kaya preparado ka sa giyang ko to ka palalakaw ka. Ugay datigo Sheikh Ibn Taymiyah la budda min qawlin aw amal yasiru bihi muhriman na kailangan din agyang ko to katero no taw giyang ko to tigtano kagi labay ka hajja tero na ka sa giyang ko to kaya pa ka kuwa ka o di na galabak, panggalabak ka. Ato na yung mga galabak, naging kuto ka pananggilay nga si ko, di pa nga papakay aba panggalabak ka, saging kuto ka paghihiram ka. Kauto, di mga pambalag, sukat tero, naguyang kuto ka panggalabak ka, si ko mga say, di pa nga papakay. Kagi unggalabakan ka, na nakapakay ap kalabatan, agyang kuto, balas, agyang kuto kaya paghaj ka. Giya ko to atigo Ibn Taymiyah ay iptirutop sa giya ko to niya to taw nakatiro galabak
kaan mataroto pagi yang kutua kia paka pagi keramian. An mataroto pagi yang kutua kia paka pagi keramian. Sama nutu mga pagariya, nagyang ka iya haj na amalaya kailangan na impiden tanu. Oy, penggelebakan tanu nagyang ka iya haj ay kalima rukun wagama tanu Islam naraksa impiden tanu. Paganda din tanu so okit-okitian so kakesiapa tanurun paman na di mga babata lagi ang kuto kapenggelebaka tanurun ayad na mapian lagi ang kuto paganda din tanu so okit-okitian ka antano ka kompletui lagi do nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anto na ikaturuyan sa giyang kuto kaya paghajian tigiyan si kung mga tao lalayon niya din dito na tigo nabi at tigiyan na khudu anni manasikakum. Hayat tigiyan mga sahaba ko, hay mga Muslim, pagana dan yura ka nagyang ko ta ukit-ukita kapag hajj. Kagiyat tigo nabitan wa Muhammad dita no katawan upama ko bako niyo panapaman na mipuguno ta si iku pakasalo no aragun. Naman to paman nagyuto ni murimpuri hajj nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagi paman na diskanian ipraot sa giyang ko to ay kadua hajj ka kewafat sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga ulama kay surat tira nagyang ka iya ukit kita mga hajj na lagi dia paman na kebatiatano na kepakayagi ukit di tano di mi pamang duus iku mga naikadi agyang ka iya paman na ukit kita agyang kuto hajj na anto na mga penggelebakan tanu kau tu. Anto na mga penggelebakan tanu sa giyang kau tu ada tanu panakapaka paniat kapaka pagi keramatik tanu. Anto na mga penggelebakan tanu sa giyang kau tu apaman na ada tanu panakapaka pagi keram. Atigo mga ulama agyang ka iya teruniran agu paman na gelebag na iprepara du tanong sa giyang kutwa kapagasulit tanong sa giyang kutwa simba miya kalala ibalas naman Petro nabitan wa Muhammad al-hajrul mabrur laysa lahu jaza illa al-jannah giyang kutwa hajj at yarima ang hajj na katanggap ng katangga-tangga pati nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daabanian balas inong tagyang kutwa surga. Allahu akbar. Pagnintanong si Allah subhanahu wa ta'ala mabaluyag yung kutwa hajj tanu hajjan mabrura tiari ma hajj kaantano maparulyag yung kutwa surga wallahu subhanahu wa ta'ala na aya ukit kakeswaatan ron nagyang kutwa paganda ditano di paganda nagyang kutwa ukit-ukit nagyang kaya alhamdulillah way pagnintanong si Allah subhanahu wa ta'ala lebud niya si ko mga tawag yang ko to kapakalalakawiran sa hajj ko paman na pemakasalo no aragun nagu riskin wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga tawag kebaya mamaghajj ay mga galabag atigo mga ulama ipagalaw tano o di na di tano di preparado sa giyang ko to ada tano panakapaka pagikram dakapan makagirawa labay ka hajjan o di na labay ka umrah na giyang ko to al-igtisalu bi jami'i badanihi kau to paman na suka pegu kapelumpiwat tigtano dakapan na makapagikram makaniat na pigukad pamaygukad na giyang kaya paman na hajj sa giyang kaya paman na masatan na miya kalebud-lebud paman na dakapan na miraut sa mikata na adna hotel kakadna niyo sa Madina na sa mga hotel na pagalindo to kompleto sa maya makapiapi ang mga hamamat mga paman na sungan sa diesel o di na tigtano CR baniyo na napigukad paman na pamaygukadin palalalas sa kadin o pamako adna kailangan na palalasan si ikaw paman na beda na ka pamaygukadin na piya-piya na tigo mga ulama fa innahu sallallahu alaihi wasallam igtasala bi al-ihrami kagi sunabitan wa Muhammad na si iko panako daniya panakapaka pagikram namya may gudon mabuso nabitan wa Muhammad na gitu iti mga ulama so taw na pumaygu mambu akaw to paman na pumaygu ka sa giyang ko to ada ka panakapaka pagikram
Tigo mga ulama agi ang kaya kapigu nagi paman na tarotop akapalumpio. Nagu paman na an mada anamipuka sa utaw agi ang koto madu sa lawasyan. Agi ang kaya man na manusia na paman na laburo ni ang koto mga tagating o di na paman na adina ketuon na paman na madu sa lawasyan na amay ka di pigu agi ko tuataw na paman na pagembuden oy na igira miya ka pamay gu agi ko tuataw na miya lumpio miya suti agi ko tualawasian na uwad na paman na iniatingo na madu ating na miya daw to lagi na niti ko mga ulama asimbay niya mala kailangan na sutaw na din yan di kapreparaduan. Dini kapreparaduan na isa ati mga ulama mapya di preparado nagyang koto paman na kapegu kapelumpio kasuti. Na tigo mga ulama agyang kaiya kapegu si eko paman na dapat nakapakapagikra magyang koto manusia na matlubon na importante ay si eko paman na mga baiyaad na haidian na gusto mga baiya maninipas auto. Bulaburo na tigo mga ulama so baiya paghaj ano dun so bisita niyan mahaid aguyang ko to maninipas na gina ni tigo mga ulama alabiya makapsuti makapamaygu sa giyang ko to kapakapagikram yan. Aya dalil na sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisugo yan si iku masanian si iku Asma binta Umais. Kauto. So Asma binta Umais na inisugo no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pigu sa kanian baiyaya. Pigu ati inisugo no nabiya makapigu sabab sa giyang koto kanini pasyan. Giyang kana na hadith na pianutul Muslim. Lagi din mamuna so karuman yan na so Aisha radhiyallahu anha na giyang koto kapaghajiran nandudunu nagi ang kuto bisita niyan. Nalagi diyan sunabitan wa Muhammad na ini sugu yanon. Ati yan hay karumaku na peguka kapaman na an makaito agi ang kuto paman na hadath agi ang kuto paman na katataguro ka agi ang kuto bisitang ka. Tigo mga ulama aayam mal hikmah. Antap sa agi ang kaya paman na kapigu si iku dapat nakapakapagikram agyang kutua tao naginan din natin mga ulama so kapalumpio kasuti wakato'ol raihatil karya naguan na mipuga sa utaw agyang kutua madu sa lawasian wa takhfifil hadath min al haidi wan nufasa naguan na kelebati agyang kutua kababaloy o ba yanudun subasania nagugyang kutua paman na maninipas na kelebatan nagupaka ke pagi ang kotua hadath amat tatagus sagi ang kotua paman na mga baik. So gina ni hikmah tigo mga ulama. Pada penatigo mga ulama gi kadua mustahab. Sagi ang koto pagikram tawa pelalakawa pagikram na gyang koto kapalalabatin niyan sagi ang koto pagitusi ko mga lawasyan. Kau to paman na tigitano kuano nagyang ko to pagitus agyang ko to lawas utaw kaan matarotop agyang ko to kasusutin yan. Anto na ilagi diyan kasari syaribi wal ibti wal ana na aya pada paman na pagalutan utaw di na kuano taw sagyang ko to pagitus sa lawasyan na si ko mga dato nagyang ko to agyang kaya biguti. Aw pa mako miyakatas din. Miyakat bida-bida siya mga tawad na miyakatata si kambiguti. Nakapakaya pelebatan yan to. Uy, agugi nga biguti na kanabaharama kikisa na yaw tao. Uy, kikisa no tao agi nga iya paman na biguti niyan. Ay haram si kumanga dato tanong din yun na ubagi nga iya sumpa na ubang nga kikisi. Adi ka pa kayo ba ni paman na kikisi udah to. Miyakada kaliman to paman na mga Muslim. Aging ko to mga sumpayan na kikisa nila na di kapakay ka pakaharam na ya si ku agamatan wa Islam. Na tigo mga ulama aging kaya si sabi guti na kapakaya ya ku anon.
Ay lagi dia penasi ko mga dato gusto mga bain nagyan ko to buka pegetu sa gyang ko to mga erak. Gyang ko to al ibat aya ibat nagyan kaya baraybun na pegetu sa gyang ko to mga erak katano. Nagugyang ko to baraybun pegetu sa gyang ko to piamalungan nagyan ko to taw na paglindunan na nakuan. Gyang ko to sa erak kagugyang ko to sa piamalungan niya na paglindunan na nakuan. Agi na ni paman na pedsagyang ko to mapia kapalumpi yung sagyang ko to ada panakapakapagikram agyang ko to ataw. Nah, marayagid no to. Tigo mga ulama, agi na ni paman na kailangan amakwaw nagyang ko to manusia o pamamambuko kailangan. O pamambuko paman na marabungo din na tanto din na paman na marabunga tanto nagupaman na kailangan din na kakuwaan ni anon. Upama ko tigo mga ulama, ko kanaba kailangan, paman na kanaba tanto kailangan, na kanaba ni susuwag yung kuto akakuha niya no. Lagi diyan upama, na upama ko kapag umara na, minti ka mag-umara na, kanaba ito pa ka rabunga tanto, uway. Amay pa man kailangan din na ayatara lebih tigo mga ulama, nagyang kuto akakuha niya nun. Kagigyan ko tuwa paman na inaluy tano na liannahu innama yuf'alu indal haja. Ira makakailangan umanus yan nagyutoy paman na kakuan yan nun. Kanabaan na natin mga ulama padasagyan ko to paman na kasa isul ihram mapapanto panggilabakan utaw sagyan ko to kapag-ikram yan. Okay dati mga ulama na isusugo ito bihasbil haja igira paman na may kailangan paman na kakwa o nagyang kuto tao. Dito ikadua, paman na inalo yung mga ulama adi preparado sa gyang kuto kapag ikram magyang kuto naikadi. Ay ikatuluwa tigong mga ulama nagyang kuto kausar sa ikikamutan. Paman na pemirpium nagyang koto ataw sumpitan niya na perfume agyang kaya lawasyan. Yang kaya lawasyan na sumpitan niya na paman na perfume agu paman na sutugo niya sa lawasyan na paman na mga amot. Kagigyan ko to paman nakaturo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuntu utayyibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ihramihi qabla an yuhrima walihillihi qabla an yatufa bil bait. Ayam anay ni mga pagarya nasukon suwa Aisha radhiyallahu anha. Darudu pa unabitan wa Muhammad na naman nagyang ko to ulaulan niya na mapya. Gyang ko to kapkebebayain niya si ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gina kapakaya di ngelebekan o di na paman na psuano kerumai. Gira paman na nerudupa kerumai. So Aisha, nayataman na paman na kasusuit yan si ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasa kaniyan din ni paman na di mamirpium di kekamutanan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagyan ko to panada panakapakapagikram unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagugyan ko to paman nakapagandi unabitan wa Muhammad sa ikramian kabelaan yatufa bil bait si kudan yang panakapakatuwa sa paman na Baitullah. Kau tu paman na sunabitan wa Muhammad na miyatang ketang paman na sisya penuh mga karomanian lagi doa Aisyah radhiyallahu anha apaman na didan dipakatayaan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubabulang na paman na so mga bai na paman na igina manuto kailangan din paman na so mga karumaniyo na napaman na di nyo di preparado na gyang uto kapilala kawiran na napaman na gyang uto sumpitan nyo sila na mga perfume kaan paman na pagpakamo tagyang uto mga karumaniyo nagupaman na ulaw-ulay niya mapia paman na kapakay agi ikasabapan kilalayo na gyang uto di kang ginawa iyagyang ko tuwa karumay. Nakagiging masa na miya karagin. Ayaw man na niya na upun subay na utogan si kukaruman niya na dead na kiapa man na ipreparadua banyano na anto na penggelaba ka. Na tigin na malalakaw ka na sa uway. Kerarangitan pa na piyaso
kapengudasan nun sama piagi ko to karumanya na din ke pas. Oy. Sabab sa gyud ko to paman na miya makarang-rang itiman to so mga bai. Way tawfiq atan wallahu subhanahu wa ta'ala. Uwi na kana balangon na gyud ko to paman na paganadtan wag yang kaiyap keeluy sa mga hadith mga pipya galabak paman na suan ng mga karumaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iku paman na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Syekh Ibn Taymiyah rahimahullah na ayakat teruyan na insya al-muhrimu an yatatayyaba fi badanihi fahuwa hasan. Upama katigyan ako yan ko to tawa malalakaw na ikakamutan na niyan paman na lawasyan. Si iko paman na daniyan pa nakapakapagikram na fahuwa hasan. Gitu at tigo mga ulama tigo Syekh Ibn Taymiyah labiya mapiyah. Miya kapiyah-piyaw to. Wala yu'marul muhrimu qabla al-ihram. Ugi na kanabi ni pama atigo Syekh Ibn Taymiyah apaman na isugu ka kutaw. Atigay kagamutang kaki. Kaaya ko na paman na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa inna an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu wa lam yu'maru bihi an-nas. So kung sunabitan wa Muhammad na paman na pinggil bekyan to mikakamutan sa kaniyan uwi na din yan ito sugun si kung mga tao. Na gi paman na siir kay ni miyatimu paman na pelalakaw paghaj agyan ko to kausar sa ikakamutan. Kausar sa ikakamutan. Kagi paman na miyakadagdagan lamambu paman na tawa matulik. Paman na bulabo sa agyan kaya kapalalakaw niyo na uba kanu di makatero sa katero penaros sa agyan kuto puso agyan kuto padiyo. Lagi diyan upama. Naadno pama di maaka. Grupong ka. Apaman na saka naadna mi pumasang sa ikakamutan na di ka di makapamirpium. Nagyan kuto padaga na ini sagda ka. Nagyan akapanagda na petutan na Na paman na ini sagda ka. Ino ka di pamirpium. Amya ka duduga ini. Uy. Na di nga katawan nakapakaya tetama nagyan ko to apirakian. Dami pumasan yan sa perfume. Udina, api adna perfume yan, na minibagakian. Oy, kapakaya sa gyang ko to adin di kapan ini muna minibagakian. Nagyan ko to di tano panagda. Sunabitan wa Muhammad na kanaba di panagda. Ugaid na din yan yung galabakan. Gitu itanong dan tano. Din yan yung galabakan nagyan ko to labiya mapia. Labiya mapia. Sa gyang ko to paman na kaya paghadyan. Nagyan na nisuan tano. Di tano penulik nagu penagda si iko paman na mga jemaah amay-amay na miya katero sa marat akatero akia tedeman tanoro nagyan ko to mga pagaritan umitero ka sa katero apaman na tigu mga ngunguda miyaw pakupakapuso yanon. Uy, miyaw paksarat ta ginawa na gina ni paman na tunay ni penanggilaan tano sa gyang ko to paman na kapalalakaw tan. Na ay ikapat mga pagariya kusay tano saya nagyan ko to si iko mga dato na nagyan ko to dairan pa nakapakapagikram na penanggilaan nirang ko nagyan ko to mga ditaran paman na miyokit sa pamanai. Ay mga ditaran na paman na miyokit sa mga pamanai nagyan ko to atigo mga ulama mga ditaran na lagi do kami sita. Yang ay mga t-shirt paman na nabaman ay maksud siya nagyan ko to kawana miya sugat pamanai paman na yang ko to miya pamanai ang ditaran di yang ko to paman na lagi do mga kamisita nagugyan kaya paman na mga pantalon ginan paman na siya ko mga dato siya ko mga dato so mga bain na sanja si ulotio da kanusan paman na da kanusan suldiw agamata no Islam si ko silot ugaid na aya isasapar si ko mga bai na ubagyan ko to anditar na pagkapit na uban yung masulutagyan ko to anditar na paman na piki ileni wagyan ko to paman na kababalo niyo mga siksi di na ito na asan. Oy, ditar kanu sa maluag nagupaman na di pagkapit na kagiyang kaya paman na ipalalakaw tano na simbi ni si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkakul nami
Laboron sa mga jemaah miya paman na sa mga baina uda di terniyo. Mga luluag, mga abay amaluag na pamasakanod ni man to. Kamargno pamako si ikano kisagda sa giyang kutuwa kaya paka umatanoro. Why? So paman na so mga baiya malalaya madinitar sa maligit ay na paman na malalakaw ka na pamamagan ka na no udi na paman na taragan ka diga penanan pumamagang ame ka kaya bagan ka na susubran nga niya sa paman nakapanulot kagi paman na so mga bai si siyapang kanuwaga matano Islam pakatutay ang kanonian di niya nakabaya uba paman na uba kanu kekuadiman nagupaman na bakano di pista iyagi nga mga dato di so aga matano Islam nataro to na siniapian sa mga bay. Na napaman na paratian yung suwaga matano Islam, nagupaman na ang kano kapagadati sa taroto, panagilang kukutuan, ditar kano sa mga luluwag. Ditar kano sa mga luluwag. Nagyuto. So mga dato, siya kung mga dato, na di ka pa kayo baka pagikram o di nasulot sa mga ihram, apaman na mimbutal o di na lagi-lagi nga mga teser pantalon. Sa ayat ti mga ulama penditar tanong nagyang ko tua izar warida aginan sumaputi paman na anditar. Sa manuto na suplalakaw na kepakai si kanu mamasa kagian na pagatunan si isa ihram. Sakya punad na pagkuwansan. Kepakai penarukan ud mamasa ano makapili sa kebubayan niyo. Kagi kenapa amay ka makaumatan sa Madina na batano din na pamana pelalakaw. Asung sama ka penggelabakan tanu yang ko to hajj tanu di adem penapaman na telugawi tanu sa Madina na kepakayaru ka pamasa kanga maka pamimili sa ikram ka amapia de sa ginawang ka way ka madakal ro ayasan paman na degengan na gina na mga ikram ugid na uskap man na napaman na miya masakan na ikram ka paman na reparado na awidingad kaparadigad makapumasa way kapag penapaman na api apa man di begu kagi susah na tiga pekargana ni na ginawa niyan at na kailangan na begu kagi paman na pelalakaw ako di kapag nga na ihrama paman na andengad na ihrama ka napipiing ka na ba kailangan ni paman na gupen inupisan sa giyang kuto tuna ini inupisan sa giyang kuto plastik yan di ay importante na paman na kaya pipian nagupaman na mamutagi ang kutua ihram ka. Kenapa manawgi ang kutua ihram ada na kapipi na yung asyulot. Di. Paman na pipian. Api adi begu. Na paman na kepakayo to sulot na giyang kutua mga dato. Nah. Para paman na sige nga manariamasan ayamat na paman na miyakargan supira. Na di tanong pakargan na mga ginawa tanong. Sumamuso mga bai na din yun din na peturay sa mga karuman yun sa paman na miya makalala mga argaan ditaran. Wasun ditar na paman na mapiar kano agu paman na tuna ini maluag si kano kuna ba aya sunguan tanoro na ba tanoro uplalawana kailangan na paman na si ini nayad na kailayan niya rakano paman na sa kani paganaya paman na makasulod sa giyang kaya letis anditar ni manto di nabatanusan na plalawana sa mapienditaran aya paman na suat tanusan na supaman na kadnan tanwa rabbul alamin pagilay tanoro nagyang ko to paman na kapangangalim bebaan tanwa mga manusia di tanusan na pagambug bawal so kapagambugo na batanusan na pendebura pagambug udi na antunasan ayam ana na lalakawaya asimba biden ya ugyang ko to paman adna suwa na kadarpa apaman na kadudunia gi na simba aya sebutan tanu saya na simbay ni si Allah subhanahu wa ta'ala pengalim bebaan tano karena batano tekabur pendebura pegambug udi na anton asan apaman na ikrarang itarakatan wala katanu dan tanu agi yang kaya takabur nagugian kaya paman na libas as-suhra ya ko to akan ditara paman na kapansin-pansin na paman na ni kailangan na uyaw si aki ito na paman na sunju pinakalitis sa diter na ayun na piyamas ako to libas sa sura yang ko to paman andi ni kailaw na kaya tatangang ka na gitu na haram mo to dito kepakai lagi paman na pagkakul na misi ko mga bangsa miya paman na simbay niya lalakaw tanong kanaba tanong saya pendebura na lagi yang ko to ba
ayon na mapian agyang kuto mga normalan ditar way mga normalan ditar. Tigo mga ulama wa yajuzu bi ghairi al-abyadain mimma jurrat 'adatu ar-rijali bilubsi. Pamanna tigo mga ulama yang kaya penakapaman na izar agus surida na kepakai penatigo mga ulama agyang ko to paman na kenaba tarutup amak puti ay importante na tigo mga ulama apaman na ada to absolut numang ada to apaman na kenaba buman na paman na aya kailangan na miyaka puti-puti agyang ko to ihram. Kata ya su hikmah. Kita no pagpusa agyang kaya paman na live tanong na ino kapsumpatan tanong bu. Insyaallah na ipuni man to na kapakaya makagaan. Agyang ko to adi tanong di ka pa mag-live kagi miyaka sipagad na oras sa iya kapalalakaw tanong na malapanaya ada tanong ron mapamagusay. Kita no pagpusa agyang kaya paman na live tanong. Anto na hikmah sa agyang ko to kasuluta tanong sa agyang ko to ihram. Ating tanwa maputi sulut no mga dato na kataya tigo mga ulama annahu yabta'idu anit pamanna an maawat agyang kutua manusia sa agyang kutua tigtanwa kapagambug kapamako ay ini sugu agama Islam na penditar tano sa paman na ditar na benuman isa na pemasah samya makalalay arga mga ditarn aga pa kaya na sulut niya nagyang kutua mga ditar na paman na 20,000 arga na di danan na laudaw la tarima waga matano Islam kapag kaya paman na badin na piyabayan tano sa wagama Islam na yan na penditaran tano nagyang kutua mga Amerikano awudin na paman na miya makalalay arga ditar na daanan ginaniti ko mga ulama ayno kanya no tong piyakan ditar sa Izarago Rida kaangka anakakapanang gilai agyang kutua paman na makan ditar nakapagambug katakabur na wayat tasifu bisifatil khashi'id zalil naman naan naman tagu sa ginawa agyang kutua manusia naguan yan naman sifat agyang kutua mga ngalimbabaan al khashi al zalil mga ngalimbabaan na paman na agyang kutua paman na tigtanwa maalakan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naman, yung utuwa ketimuro na bida-bida utuwa manusia. Keto na karuoso datu. Mga laipawir ang mga tao. Mga kawasa ang mga tao. Nagu mga padagang ang mga laipirak. Paman na semburo sa mga tao. Ad na paman na ayak ya pakalalakaw niya no paman na piya magugupaan na melagi-lagi siran sa ditaran. Masya Allah, miya ka piya-piya sa agama Islam. Piya ka pelagi-lagi diyan sa ditaran nagyang kutua mga tao penggilabakaniran nagu pelalakaw siran sa giyang kutua kapag gajiran. Langon na makandiditar siran sa izar, warida sa iku mga datu apaman na mga ngalimbabaan siran, nagu maalakan siran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tanto din ako mapiya sa agama tanong Islam. Na. Tigo mga ulama awali yatazakkara bidhalika annahu muhrimun fi kulli waqt. Na ano kundi kepukas sa pamikiran umanusia amatanas kanyan na sisisagyang koto akapakapagi keramian. Mambu paman na sala pedanitar na kana kapakaya malipat ka ugaid na anda din ka katano din kau na paman na makandiditar ka sa ihram na paman na di ka din kebelag sagyang koto paman na simbang kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugaw penanggilaan ng ating mga ulama agi ang kutua mga mahduratul ihram di kepakai ubang galabakaw tao sa agi ang kutua kaya pakati atian nagu kaya pagi keramian gina ni harus kuwaga mata no Islam uway miya kapia-pia nah tingong mga ulama agi ang kutua kapa kata ya sumapiyaw matano din yun at tingong mga ulama ino tu pakasuluta sa mga tao sa mga deto sa giyang kutua izar warida wali yatazakkara al-maut na anira na paman na lalayo na kapikira giyang kutua kapatay masyaallah da apulagu yan tanong sa giyang kaya kapatay mga pagariya naigira magikra maka
na lalayo na ka din mapipikir lagi ang kutu kapatay ay mana uto na swagamatan wa Islam na din din nakabayap uba sumanusia na ba kebimbensan kaya dunia uban yan pamana taruto pa kabubayag yang kaya dunia kamataan ada pelaguyan tanu sagi yang kaya kapatay dan na pelaguyan tanu sa kapatay ya petay so pamana miya kay ded petay so kangudaan miya kada kaliman to kistro ka mga kangudaan way petay so kawasa petay so pobre petay so dato petay so di dato langon din mga pagariya nada pelaguyan tanu sagi yang kaya kapatay way na yang utua paman na kaplala kau tau na yang utua kapakapagi keramian na lalayo na yang utua kata tanu dinian nagu kapipikiran yan sa yang utua kapatay walibasul akfan na kapikirin na tigin na yang kaya lagi di anditar na maputi nagi paman na kikapanrakan sa yang utua masa kakapatay na kurik mga pagariya ira manutu miya wafat su manusia na ayabu anditaran mi penditar si erkan yang sagia kutu kapatay niyan na miya ni pinipis apaman na maputi atilah na lagi din mga pagariya agya kutu kapakapagi keramagya kutu ataw na ayamana na ditano kelipat mga pagariya yang kaya kapatay na nakapakaya mararani din si kung mga ginawa tano na ditano di panambutan na yang kaya mga galabaka kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala unggal baka tanong na mapakay aril ang tanong wallah ril ang tanong yan si kung mga dusa tanong mapakay ang unggal bakang ka nagyutun ni paman na indulukan yan sa giyang kutuwa kasurugan ka paril ang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala gustong tanong sa mga tamong tanong sa giyang kaya paman na lagi day agalabak apaman na ayad na balas yan na giyang kutuwa rila kesuatar kasu wallahu subhanahu wa ta'ala pagasulungan yan sa giyang kutuwa surga yan biya kadagdagan lang mga tawa. Adi niya na penggustuhan suagama niya. O pamaguwiram yung magyang kaya hajj na turuno no tunganin niya no na alimay pagats ka kikad na piraka. Mi papaliugot tara kay ni kapapaturay ang kaun. Natigyan na paman na dita pa na makarere parado. Naman to dita pa na makaprere parado. Na kapagaya paman na kesimata. Aan na din niya ni kang gustuhan. Mala apira kadigin ko to penggesto niya sa hajj. Oy, naman to. Nanaud no to paman na malaun su dunia. Di niya na paman na kerawan gesto agian ko to tamu ka ini tadi nung penaki walla. Tamu ka ini sari gede ka walla na dingga kerawan gesto sa agian ko to paman na para si ku agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman to mga pagariya. Na panambutun tanu agian ka iya paman na kaplala kau tanu sa agian ka iya hajj. Tanu katawa na manari mga pagariya. Yang kaya man tua paman na pelalakaw. Na di nakatawan no paman na antap man ni kira utong sagian ko tua paman na 2025. Yang kaya da pelalakaw iman tua da mga pira kaya. Di tanu katawan ni paman antay kiram pa ikiran no sagian ko tua 2025 ba paman na ragun. Ad na paman na mga pedamiro sagian kaya miepo. Say ka. Oy. Na di taon din idada ito bagian ko tua paman na katatagu amiro paman na mapipi aginaw man isa. Nasunjuk kaya pa kaumami, kaya pa ka-playtami, kaya belingan sa giyang kaya ingitano, na yabuwa kibalita taon na, miya wafat ko nagisi say, miya wafat ko nagisi pula. Naman ito mga pagariya. Giyang kaya mga umur tano na daabas imata, o piyag matanwaya, na igira, lagi de paman na kagagat tano pan, nagubibiyag tano pan. Nangistong tano, agyan ko ito ang mga tamok tano, para busagyan ko ito kaswata tano si iku Allah, nagukaparulya tano, sagyan ko ito paman na limo iyan, rela iyan, nagupaman na giyang ko tuwa paman na dipinsa tano na bubaya tano sa giyang kay agama wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang ko tuwa sariga mga tamo kay ini begin niya siya katano ada abatanusan paman na kapagaga kagiyan na paman na suding suwalla paman na migay rakaun daabang ka sa nakapasang gustuhan ka sa giyang ko tuwa paman na agama wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariya waliyatadhakkar al-ba'th wan nusur na pada mapipikiro tao sa giyang kutua paman nakapakapagikramian na ketusan kau na giyang kutua mas akapumagi kakuya gitano sa alungan amori nagukapumagi tunga sa ikong mga amal tano naman inuto paman na makapangangalim beban na giyang kutua manusia apaman na giyang kutua kapalalakaw niya na makapagikram sa kanyan ka ayahi kemasan na an ketademiyo tawag giyang kutu
kapakatin dagiyan sa alungan na mori, kakuyag yan sa alungan na mori, mga pagariya, yan kaya paman na itano di kapakasaliub, mga wawafat, na adna masa paguyagin tano langun wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan ngayon manariya pangawafat, mga sisipag tano, mga tunganay tano, badi naman manariya sukap kunairan. Kagi paman na ketundug tano si Rambo. Keda na ko sa ama, keda na ko sa ina, keda na ko sa pagari, keda na ko sa karuma. Nayamata ng mga pagariya na kanabi ini kam belag-belaga tarotop ka temporary kam belag-belag. Adna masana ketundug ka bensukiyaw na iran. Bensukiyaw na iran inuman mapiana di tano di makapreparado. Bensukiyaw na giyang kaya paman na mga pamilya tano, mga tunganay tano. Ay mataan ng mga pagariya na magyugasan din na andad ni kau magyang kutuwa. Di na paman na ketundug ka siraro. Mapamula ka sa giyang kutuwa kubura yaman na niyan na. Tunay ini piyamula ang kiran. Dapat tano siya pelagoy. Andad ni ayabu sama na ananayaw tano. Mga pagariya nagyang kutuwa di ayamanan na piyagayunan ni wagusto Allah. Piyagayunan upaman na piyaginawang kagusto Allah subhanahu. Andad ni kao mo to miya putol kagi paman na suka ginawa na pagalindan na mabibilang. Andad ni kapasadian mabibilang supaman na risking ka, kekana ka, kinuma ka, paman na mabibilang langon. Andad ni kao manan na miya pasadaki mga pagariya. Okay. Nah, gi paman na lalayon tano kecil kagian ko to mga puso tano naguditano bebelag nagyan ko to di tano di kapanaw batsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya tigo mga ulama padsampan nagyan ko to paman na mga mga hikmah. So ay importantisan naging ko to kapagikira maging ko to ataw na aya katotosan niya naging ko to kapatay katotosan niya naging ko to paman na ditar na maputi kepansir kanyan nagu mapipikirian agyang ko to paman na kapagatin nagagyan ko to kapuguyaga wallah si ko mga uripan yan nagu si ko kapamagito. Why? Mga pagariya, nayno si Tanobu, tunay ini, ketagu isa diyang kaagyang kaiya paman na, di tano di kapamagusay, nayno kapsumpatan Tanobu si iko paman na mga pada oras tano. Giyang kaya mga pagariya di tano di kapamagusay, nawad si ko mga tunganay tano, plalakaw siran sa giyang kaya na bandi deman na kidar ka tano, paman na ipag-share tano kiran, ipagtag tano siran sa giyang kaya live tano ka, pinapman na reagiyan ko to paman na may to usayan, may to ay lamo paman na kesukatiran nagu kesueran sa giyang kaya paman na lagi daya paman na di tanoron di kapamagusay. Awen neno kapaman na sumanga peda mga ulama tano na paman na pugusay niram panagiyang kaya o kito kita giyang kaya haj sa banda yung mapianap silam ko sa lang ang mga bangsami di makapenderenon adi montay sa giyang kaya di tano di kapag live na malwa ka pa na ilayin so mga Juma ka no pamako sisiran uhay ka paman na pagilayin ta antay titu kira na mananaguntaman uhay antay titu kira na mananaguntaman nagu paman na kenal niya nagyang kaya paman na ukito kita gyang kaya haj agi manarya lagi daya na panaguntaman manarya uhay panaguntaman bida-bida sa manusia at na manusia amalan ni panaguntaman pengilay niya sa kita paman na makompleto niya nagyang ko to balas akakuan niya na imbgiron wallah subhanahu wa ta'ala panaguntaman niya ni paman na relax kaniya wallah makuha niya nagyang ko to balas agyang kaya at man ang mga tawa nakiyakit tigir ayan pa importante na magadya ko bukman pero man nalagi diyan bukman udi tawfiq kay wallah nalagi diyan bu paman na lalabudin niya nagyang ko to paman na simba amalas iku wallah subhanahu wa ta'ala kata kaya pagarihan sila menakan si Nasmar Sarip, oy, salam rakasan insan, nagusi paman na jam, saram ki Alno Ropiangko, si Jonathan Makarampat, si Jerlin Uta, Jafli, Isam Nasir, si Raprap Dasilu, salam ko mga jam makansan, si Kiante, Raja Isyak Daniel, si Jirik Muhammad Milantas, Mahmud Mabruk, Uwaida, kata si paman na mga jam matanumaya, salam ki Zinaida Debar, agu si so mga jumatan oway
Kaya dia kan ketuusan no anta sumya kataro si Saada o si Nura uhay. Na salam rakano langon na mga loks pagariami mga bangsami uhay. Si Malna salam rakano Luid Malna si Amina di Kasaran agu si Ahmad si Zak agu si Muhammad Sulaiman si Mansawi Jamil yang kaya bubayagan na si Farhana Sarip salam rakanusan sama Tagaytay si Abdul Musa Lantong nagu si Nasiba Akuon Magundakan kate so mga jumaakan sama na yun patamilya ka nun uway kate si Aira mangutara salam rakasan madam Masya Allah alhamdulillah kadita no di mapagana dagi yang kaya ukito kita yang kaya haji lagi dia na si Janna Lumangkop kate si Jabar Sarip Mangundaya salam rakasan insan si Aminuding, si Lumundaya, Maruhum, salam rakano, si Nika Abuat, nagu si Jam Amirol, si Nelia Maruhum, salam rakano sa Ginofil, Nancy Manda, ito na ini. Manda, agu si Salima Ampaso, si Nurain Magundakan, kata mga jamaah kanil, alhamdulillah. Si Ahmad Taguranaw, Masya Allah, alhamdulillah, mga jamaah kanil. Ismail bin Abdullah, si Ibn Abdul Manan, si Asnia Abbas, si Amina Nasrin, Asnia Abbas, subaina di kepakai beskan yan usar sa kekamutan si ikaw paman na kapliunian ugaid na upama kumusar sa kekamutan si ikikarumanian sa sulda walay na apya paman na pinakamapya ikikamutan na usar ni uway. Aya mananian na aya mapya naging kutua tigtanwa pelumpio ang sulawas nagu pelumpio naging kutua ditan nakapara di pekadua gyang kutua manusia. Salam ke Akol si Sunang Tumbaga nagu si Saida, si Kalib, si Imam Adali, si Bidor Darimbang, si Sarah, nagu si Ismail bin Abdullah. Inshallah napednamisano si kung mga dua niyo at si Naira Gendel, Masya Allah mga jumatan waya. Salam ki Saada gu si Zinaida Debar way. Naino kasi nura na inshallah na si kung mga pada oras. Na nasita no butuman yang kaya live tano sumbatan tano si kung pada oras tano. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.